Pipila ka re-electionist sa Davao City ang nag-file na og Certificate of Candidacy karong ikaupat nga adlaw sa filing of COC. Atong sanong ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, pipila ka re-electionist sa Davao City ang nag-file na sab sa ilahang COC. Samtang sa karon wala pa'y nag-file sa posisyon sa pagkamayor. Sa ikaupat nga adlaw sa filing of COC sa Davao City, labing una nga nag-file sa iyang COC ang re-electionist nga si Davao City 1st District Councilor Nilo Abellera Jr. Biyernes sa buntag. Mudagan si Abellera ubos sa partido ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga Partido Federal ng Pilipinas kun PFP. Kay numduman nga gitangtang ni Congressman Paulo Duterte si Abellera Jr. sa Partido sa mga Duterte nga hugpong sa taong lungsod. Si Abellera Jr. anak ni kanhi 1st District Councilor Nilo Abellera Sr. o inahan nga si Joyce Abellera nga nagsilbi isip barangay kagawad sa Barangay 76A. Samtang, formal na sab nga nag-file sa iyang COC Huwebes sa hapon ang 68 anyos nga retired professor nga si Antonio Emberda, isip independent aspirant sa pagkakonsehal sa District 2. Usa sa iyang plataporma mao ang pagpalambo sa agrikultura sa Davao City. 5 ka minuto una ang 5 p.m. cut-off sa filing of COC. Miapa si incumbent Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab ubos sa hugpong sa taong lungsod Huwebes sa hapon. Mudagan siya pagka-kongresista alang sa iyahang ulahing termino. Samtang, gibutya ko sab diini nga nagahulat pa sila kung kinsa sa mga Duterte ang mudagan sa pagkamayor sa Davao City. Pero sumala niya, iyang suportahan kung kinsa man sa mga Duterte ang mudagan pagkamayor sa Dakbayan. I'm running under PFP, yes. Wala man tagikuha dito. Buragi gisipa man yata ko nila dito. Interested in developing the agricultural side as well as the educational side of the people. Naghulat pa ko sa final decision. So I think you've read in the news na, no? So it's either the father or the son, and I will support whoever is the final candidate o hugpong sa taong lungsod. Sara, as of 4:21 ning hapon lang dunay nag-file og COC o usa kini siya ka aspirant sa pagka-kongresista sa 1st District, kini si Rex Labis. Samtang gibutya usab sa kapulisan nga sa karon wala sila natala nga mga untoward incident atol sa ikaupat nga adlaw sa filing of COC. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.